naman. First game, talo tayo. So, balik na kami. Yung camera nandito na sa itaas para makita natin na so, ang pabalik daw nimo ayaw daw paghapa. Dili ko magapa. Oh, normal position lang daw. Pero makita ginatog kung sa kusog imong motor. Ah. So yan mga bay. So di natin ipadapa si G-Road Trip, si Bayton Road Trip. Okay. Bisa nadapa mga bay, tayo lang ang nadapa. Grabe. Bisa dili mo dapa mga bay, puti kusuga. Tayo ang nadapa. Kung kakayanin ba natin? Yan, hindi siya nadapa mga bay. Mananalo tayo sa dulo mga bay pag hindi nadapa. Ha? Apa? Nagi dai ko anong apa no? Lay kusog ang hapa oy. Kanang imo ha. Sakto man kay sit up, sakto clutch lining. Mo nang bisan pag mudapa na ka, layo na kay kog bilin oy. Kay kaning ako amang god. Sa top end naman good ni ang kaya niya ni kay ang lining man. 1534 no? Oh. Usog kay top end. Oh. Ako kay dili kay mo top basta di ka mo hapa. Oh, basta di mo hapa. Ina mo ilog. Oh. So last balik. Karon last balik kay medyo lugsong man ayaw paghapa. Di ba di gina ko kapas nimo. Medyo lugsong naman ning paana. Oh, mas lugsong, mas kusog ang dinhi. Taner, ay gighapa, di ba? Di na po ko kapas nimo. Balik ka punta anak. Oh. Pagbalik din na to, pagbalik pa laundry, hapain na dayon. Sige. Okay. Hindi niya dadapaan mga bay. Tayo makaabot kasi medyo pababa yung daan dito mga bay. One na tayo. Matalo natin sa top end. No.
Sa top end yung makakuha no. Langit siya, dapat apaan. Oh, hapaan ni mo siya. Karon. Try natin. Trying karon kan pagbalik. Kaya katong diri ka nga gihapaan ko nimo, 40 man ginakong layog bilin. Mura man jud. Mura man jud. Di man gyud manimaho, bisag kung saan ako gapapa, di gyud manimaho. Lain kay dako kay diferensya ang mahapa kay. Nganong E15 ra gyapon imong engine, gaan man nga mags. Dapat nga ko na rin. Aw, Max. Di. Dra ha. Yeah. Ayan, dadapaan na po nag road trip. Iba ang lakas. Ayan. Pantin. So, hindi tayo mag-aabot. Ma, wala na. Isang paghapaan mo ba? Ay nang kalayo. Kuha ng layo na. Ano po kayo na? Kuha na kong layo sa mo, mga unom ka black. Ano? Oh, layo kaya. Ako. Layo eh. Ay gyud ay no advantage gyud ay nga pa. Oh, hapa. Sama tag Superman goro. Oh, sa mo type ka na mag-superman ka. Wala na di hangin di mo dapat. No, bitan ang uban, mag-superman gyud ang uban. Okay.